Talagsaog dining experience ang dalit ning usa ka kananan sa may boardwalk sa City of Naga. Game ba mo mga kapuso, mukaon nga daw anaa sa sulod sa CR ang setting. O kaha, Casillas inspired ang mga kubyertos. Niyang report ni Nico Sereno. Pagsud pa lang nining kananan, naglaray na nga mga inidoro ang musugat kanimo. Tininuod kining toilet bowl, bag-o hinuon og dili ginamit daan, dihang giinstular isip lingkuranan. Asoy sa tag-iya, nakuratan pa ang gipalitan nga hardware kay gipakyaw Manila ang kapin 30 ka mga inidoro tanan. Daw dunay hugaw pa sa sulod ni ini, apan don't worry, kay duwaan ragyod kini. Ang tibuok kananan, bathroom-inspired ang setting. Gikan sa hand washing stations, sa mga shower set sa bungbong ug mga accessories sa sulod. Hangtod na sa pag-order og pagkaon, makalingaw nga mga sudlanan ang gipanggamit. Sartin nga arinola para sa mga sabaw, plastic usab nga arinola sa mga rice meals ug uban nga mga pagkaon. Ang mga tasa, miniature toilet usab ang itsura. Ug isip siragana kung gitawag nila ang dessert container sa dako nga toilet bowl, ang sud lamiang chocolate ice cream. Matod sa tag-iya, gikan ang konsepto sa toilet-inspired restaurant sa Taiwan. Memorable kini alang kanilang magtiayon kay didto mi propose ang lalaki. Apan gipaniguro sa tag-iya, ingon ani man ang setting ug plating, limpyo ug lamian ang tanan nilang gihaon. Moingon sila yaks do ang place. No, it's just a concept. Pero ang food diri was kanang I'll make it a point clean and kanang ma-serve gid siya na quality. Ang uban nga mga customers tuyong midayo sa lugar sama nini usa ka pamilyahan nga natagbaw pagkahuman. Pagkita na ko ani murag nice jud siya. Instagrammable. Karon pa bagid ko kasulod dire kay gidala lang ko ani akong anak. Kay mangaon lagi ko mi dire. Busog ra man. Busog ra. Sa karon atanganan kuno ang expansion sa maong kananan sa ikaduhang andana. Giplano pa noon kini apan pabilin ang konsepto ni ini para makahatag sa talagsaon nga dining experience alang sa tanan. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.